Joe. Basta, basta. Wala. Okay, puta na nakatry na ka o kanang, kanang unfriend sa imong friend sa Facebook. Naka-unfriend na ka. Sukat, sukat. Oh, friend ako. Isa ka, ano, isa ka friend ako sa una. Best friend ako. Unya nga nung na-unfriend mo. Wala kay, sige mo daw, pangutang oy. Sige pangutang, sige pangutang, sige pangutang. Ginagmay, ginagmay. Pangutang, nagyapot nag 50 mil. Ah, karon wala na po. Di, pagkuhan, di na, di naman, di naman nagka. Di, ah, friend ako eh. Grabe, di na ka makapaningil. Di man, basta kay di na ako na siya friend para dili na ko makita yun ako sa Facebook. Kalimtanay na gini. Oo. Grabe, best friend pag yun. Best friend. Ikaw ba eh? May nanapag kayo na unfriend sa Facebook? Ay, daghan. Daghan ko yung unfriend karon lately lang yun. Dagan? Oh. Facebook? Kay, Dagan, ikaw nagadagan na ako, isa pa. daghan na sila akong mga na-unfriend. Oh. Dugay na ni, dugay na ko nag-YouTube. Oh. Wa pagyapon siya ni subscribe, migo kay nako. Ah. Unfriend ko na mga inalabay kay dili loyal nga amigo. Tama, tama. Hindi na sa kabert. Ha? Hindi na sa kabert. Ingat, ingat. Ingat, ingat. Joe Romantico!